Loh, sama na? Oh no! Dong, masa ka dong? Tugon daw mama. Unsa man naman gugunitan? Basi kwarta na, pre. Pre, mangsuyop lang ba? Bad mo. Kalasgaw dyan yung mga tambaya ni. Wa dyan nila mabuhat ba? Pre, ang kwarta. Sigurado kuha. Ako'y bahala pre. Psst dong, ambi na. Bila. Bantay lang mo. Boss, Unsay problema? nakakita ko na gibuli dito boss. Gusto na ko sila balusan boss. Ayaw ka balaka. Tagaan takagahom. Naana kay gahom. Oh no! Sa kanindot ang sit up ba? Taylok ka, no? Loh, kasama na? Kinsa man ka? Kamo to nga binuang atong bata. Nga naman, day? Kinsa man ka? Ay, isog jug ka. Kana. Inusa pag mamasay ruhay dito. Asa ka mamasay ruhay bay? Patay, unsa man eh? Oy, pre! Naunsa naman ka? Gutom ra na pre, ikaw ra na. Isa ka atong nagbinuang sa bata. Oh, ngano day? Silabot nimo. Oh no! Minusa po ni lugaray. Huwag mo ginangagi. Huwag na ko yung pangsuyop ba? Uy, pre! Naunsa naman mo? Yati mo ka mo rin nagsuyop ba? Bangag na kayo mo! Pre! Saan yung kauban? Bago namin, bro? Usa man eh? Usa ba ka nangilabot sa bata? Sa ilabot mo, kinsama ka? Karon, kailabtanon kayo mo. Tara! Bata! Pusila! Salamat po! Next time na pod, kung naikawatan,